Dexter! Gusto talagang pahibawon nga sunod semana na ang relaunching sa KTV. Ugma, okay ka, Ugma? Magkikita ko nimo. Aron mahibaw ka sa tanang plano sa bagong KTV. Aron makailapog ka kung kinsa ang bagong tag-iya. No. Dili si Vilma ang tag-iya. Dami lang siya. Leia Delfino maunay pangan sa bagong tag-iya. Oh, asa man ta ka makontak? Sige. Anha ra ta sa KTV, okay. Muanha ko, magkita ta, aron kasabutan nato ang angay natong buhaton. Dexter, gusto ni Leia nga hugyaw gyud ang maong relaunching. Gusto niya hugyaw ang opening. Nakaila ka na niya, Dexter. Ayaw ka balaka. Ikahimamat mo ra siya. Sa dili madugay. Sige, Dexter. Sige, bye. Lola. Itawagan na sa silong, alang sa snacks. Sige. Tara, magkuyog ka sa silong. Ay, hindi naman ito kumukaon ba? Karong taod-taod, manihapon naman sa ta. Ang problema, Lola, kung masuko si Lolo Bart nga, balibara na to siya. Okay, thank you, Okay. Bye-bye. Oy, hello. Oh, Seps. Ayaw na lang mo pagkanaog, amo na lang gidadaan mo snacks ni snacks. Sige. Kasama tayo na dito. Okay, sige, tara. Kaya nindot ang hangin din. Gusto ko kayo. Yeah. Nakadya. Okay, maniho na mo. Oh. Lao. Ano, butang natin. Yeah. Liho. Yan. Sumayo, dili, kaya pwes kong hangin, di ba? Halo. La. Oo. Jod. Mm. Dili mo dugay atong kasilong. Oh, Kaya snack, mo snack. snack kanina. Pag manaday ka. Kumana ka. Oh, di, gawin na day ka. Sige. Hala. Sige la. Sige, Ken. Sige. Salamat, Okay. Ken. Thank you. At kining bago lang nanawag na ko cellphone si Atty. Murillo, ang atong abogado. Unya, unsay balita? Si Atty. Murillo to, ang abogado nga atong ipahandol sa atong apelasyon sa kaso ni Leo. Pero tiwas na namog snacks diha kay kalutong taon atong isugutag balik ang report ni Atty. Murillo. Okay? Lo, nindo taon tag makadaog si Leo sa maong apelasyon lo, no? Malipay gyud kayo na si Leia. Dili kayo si Leia lang ang malipay, Judy. Kundi ako, ikaw, si Ken, si Bart, o kitang tanan. No, uy. Oo nga, no? Sa di ay, gingin lang di ay si Dalia ni Dong Ramil. Wala gising. Pero niingon man tos dili asing. Nga di gyud kuno siya mo pahawa kun dili niya malimpyuhan ang iyangan nga gihugaw-hugawan. Gihugaw-hugawan sa pagtuo ni Dong Ramil. Ay, Gusto rasab, gilog mo na yung buhaton, boy. agoy sing. Ug mamahawa ug mawa diri sa Delia si Inday Cristel no. Kamingaw na ka nato sing. Ay, buol manggani ko, boy. Bawagid ka. Dool, kay sa akong dughan ng inahan ug anak. Si Wala, Dalia ug si Day Cristel. Nahadlok gyud ko sing. Napaingunas pagkaungkag ang ilang pagpuyo. Aw, ug maunay mahitabo, boy. Wa lay mabasol anak kung dili si Dong Ramil. Uy, nganong si Dong Ramil man sing? Ang mastermind mo ang basulon ani, si Ma'am Carmi, kay siya nakaingon ning tanan, siya ang dakdakan ining tanan. Tanawa niya sing, inig-abot sa karma, inig-abot sa panahon, nga matribukar na ning tanan, kana si Ma'am Carmi, mawa niyang tanan, bahande, lakip na si Dong Ramil, mahanaw na niya. Hoy, Linggon! Ising! Ni bagting na sing. Kamong duha ba? Kamo, pagwagwag ko na mo! Muna ni iyong opisyo, kamong duha? Sige mo paglibak na ako! Uy, wa taw mi manglibak, ma'am. Uy, kining amo ba, hisgot to reminder man ang ning amo. Bitaw, ma'am. Masa man, nakahikay na mo? Hapit na may makaluto, ma'am. Mo sa iyo migpanihapon. Magkasino mi sipurin. Ma'am,
Wa pa kang kasuway og dinagkong pildi sa kasino, ma'am, no? Kaya nagsige pa magkagbalik-balik. Nahigam gyud ka ng kasino. Hoy, Minggoy. Lingaw-lingaw rin ako, ha? Di tangkot-kantong sugarol, no? Ana gid na, ma'am. Pero maungo na ka sa sugal, hasta nang imong kag, imo na nang ipusta, oy. Hilom diha, Minggoy. Wa ko magkinahanglan sa imong opinyon. Ay, hilas-hilas diha. Dalian na ninyo panihapon. Masayumig ato si Pauline sa kasino. Goy, dali. Tabangi kong hiwaan yung lamas. Ha? Aron madali ta. Okay. Aring labit, sigurabit, ipinabik. Nawa. Naghatag na kong katabang na to tungkol kay ubay-ubay kaloy sa Ginoo nga atong harvest sa atong fish pond, di ba? Ang dali kay murag tuligsik. Muling ko da. Dali. Hinay lang. Ay, hinaman Hinay. sa bagod niya mo kung gunitan. Lanong dili. Abi ni mo, Josie. Murag safe kaayo para nako nga magbunitan ka. Uy, akong gusto nga kanunay kang safe. Salamat kayo, ha? Bistan mga tiguang na ta. Di mahal gihapon ko nimo. Kanindot ba? Kung ang tanang mga lalaki, sama ka nimo nga magmahal. Josie, dili biya magpariha ang tanang tao sa kalibutan? Dali, ang mga igsoon, dili magkaparihag kinaiya o batasan, dili ba? Salamat kayo, Bart, ha? Sa pagtabang mo sa atong apo. Sa tanang higayon, Josie, para nimo, o sa atong mga kaliwatan, andam ko nga ibuhis bisa ng akong kinabuhi. At salamat, Bart, ha? Josie, ingon ta ka anak ka mahal. O ingon sa nini ang akong pagmahal ngadto sa atong anak ug sa atong mga apo. Kadugay man atong panahon na. Kung miabot ka pa lang, nawa mahibuwag ka na kung akong anak. Ingon man, sa usa na ko sa ako. Konta si bisan kinsang makasayon-sayon pagbalong kanila dito sa prisuhan. Ay, kabala ka. Dili madugay mahabalik na si Leo kana. Positive man ko ba? Nga mudaog gid siya sa atong apelasyon? O si Santi, maayo yung record dito sa Bilibid Prison Muntinlupa. Ang atong iampo nga usa-unta ang nga ni Santi ang maindusar sa Board of Parole aron mapardon sa atong presidente. Pray lang ta. Sabot ka, pray lang ta. Why imposible sa gahom sa Dios? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran. Paghandom mo maoy gian